Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Janjan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Fly Me to the Moon. Ano pa daw sayang kaagi ka ron? Mao kini sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Jen. Day, kumusta naman ka, uy? Wala man kay pakita-pakita na mo. Lagi day uy. Sorry gid kaayo ninyo ha. Saon nga busy man gud uy. Busy sa love life, no? Ha? Di man sa kaana uy. Eh, shush! Nahibaw na mi dinis ato. Bisag mo labang pa ka sa sapa, grabe gud ang balita. Mao ba? Tinuod? Ha? Ngunsa ba? Uy! Da ako no kay uyab nga military? Hala, no? Hala, di ka mahadlok? Ganong mahadlok man ko? Di kuan ba ka ng pananglit ka mo gid ang magkadayon? Masino niyang sayo kang mabiyuda? Huy, simba ko sa intawon ka day uy. Hala ha, di ba na imposible day? Kain kasog na igubat, sila mo gina ibala. Military ba ya? Aw, makauna-una man gid noon ko ana day, pero ubanan lang gid ako hugot nga pagampo. Aw, hinuon sad. Gusto kang mag-ipon na ta? Unta. Pila naman sa takabuhan, di ba? O kaya naman sa tikang buhion. Arnie, Gani, ni ako da para nimo. unsa man ha? Niya, Arnie, sing-sing? pag matuod nga mahal kita ka, will you marry me? Yes! Yes, Arnie! Magpakasal ko din mo! Salamat. Akong isuloob ni mo ang sing-sing, ha? Oh. Jan, lipay kiko. I love you. I love you too. Kados amna mo magpakasal ni Arnie. Wa pa'y pizza maoy. Pero nasabutan na namo nga basin og sunod tuig tingali. Ah, mao ba? Sigurado naman gyud kaha kang Arnie. Oo, maoy. Wa ko'y problema ni Arnie, ma. Pinangga og mahal ko niya. Og nakita man gitingali na ninyo, di ba? Hinuon. Sa kung tanaw buutan magyus Arnie. Ang ako lang nakba, basin og simba ko mabiyuda kag sayo. Ma, dili lang sa tingali ta maguna-una nagbati, no? Kay abi ni mo, makauna-una sa baya ko, ana, pero nahibaw kong pinaagi sa akong pag-ampo sa Ginoo. Nahibaw kong dili niya pasagdan si Arnie, ma. Ay, oo niya, kados aman mo magtipon. Nangita pa mig among kaabangan, ma. Unya, okay ra ka din, eh? Okay ra dong. Hamugaway ang lugar og naa sa gamayng loan sa gawas. Malingaw gyud kog tanom-tanom ani dinhi. Day, mahal kita ka. Oh, O di na kong makapabot sa adlaw niya sa to kasal. ingon man sad ko dong. Nana kay pizza nga nauna-unaan? Wa pa. Sige lang, moingon ako nimo. Sige. Ikaw lang akong agdon ha, kay syempre,
O sara ba kasi naligan din sa tong nasod? I love you so much, Dong. I love you so much po, day. I-assign mo sa Mindanao? O, day. Mao ba? Kanus aman? Karong simana tingali mo biyahe na may paingon sa Mindanao. Unya, kanus aman mo mauli, Dong? Sige lang, mutik sa unya ko ni mo, day. Magpahibaw ako. Sige, Dong. Amping bet dito, ha? O, day. Ikaw sa din ha? Kung unsa magani, pwede na ka magpauban sa mong igsuon din para di ra ikang usa din nga mahibilin ba? Sige, Dong. Basta kini mo itiman iday ha? Mahal kiti ka. O pakaslan pati ka. Arnie. Salamat, day, ha? Kaya nasuroy gyud ka din sa amo. Wa man sa ko'y lingaw sa amo, good. Mong gianhiti ka, kay nahibaw ko. Bored kay ka, kay wa si Arnie din hiron. Maulagi, uy. No, mo dyan akong kagulan, kanang i-assign sila glaing lugar. Kay basin inigbalik, lungo na lang unya ba? Day. Ay, sorry. Sorry, day, sorry. Pero, hindi lang yun ako ma-imagine akong self, no, nga makauyab kong military ay. May gani kay, wa sa gyud tayo na saag. Amaw gyud ka, uy. Si Arnie. Hello, Dong. Kumusta, day? Okay ra. Ikaw, kumusta man ka? Okay na siguro, day. Day. Pohon ba inigulin ako? Gusto ko magpakasal na ra. Ha? Abi na kong sunod tuig pa. Dili na ako makahuwat, day. Ikaw, good, Dong. Okay, sige. Agad ako nimo. Kaya sa man mo mamauli? Basin og na-busy lang, maong wa na maka-text ni mo. Basin pud ma. Pero mangita sa gidong ta siya paagi nga maka-update siya nako. Ay da, basin nag-overthink lasad ka, uy. Naghatag magkasag pizza og oras ni mo sa iyang pag-uli. O ma. Ni anak ko din nag-atang ni Arnie. Ingon siya nga, karon ako no sila mamauli. Asa na ka siya, no? Maglima na sa kabuhan nga wala ko makakita niya. Asa man si Arnie? Wa pa man ko makakita niya. Ubay-ubay naman sa iyang mga kauban ang iabot. Si Clint. Clint! Oh, Jen! Niya man lagi ka? Ni ako kay... Nagsugat kong Arnie. Hain siya. Nagpuno man siya uli na mo. Pag niaging buwan pa. Unsa? Sure ka? O lagi. Wala siya magpahibaw ni mo. Ha? Arnie! Arnie! Oh, Jinjin. Tito, si Arnie? Ay, pasensya na day, pero nipahuway si Arnie. Di siya gustong magpa-istorbo, bisan kinsa. Tito, kinahanglan nga magkasulti mi. Please, Tito. Pasensya gid kayo, pero hugot minggi pahimangnuan niya. Kaming duwa sa iyang mama nga di siya magpasamo. Tito! Ay, kabala ka. Ako siyang ingnon nga dini ka. Unsa? Uy, kakalit ko. Anong dili mo siya mo atupang ni mo? Kasluno na hinuon mo niya.
Kalit siyang naingon, ana. Ambot lang dayo, uy. Wa ko mahibaw kung asa ko napita na sa'yo. Kalit lang sa kausap. Alam mo? Unya ay kung ingna nga, di na madayon ang inyong kasal. Si Arnie, tayo. Sige, tumagat naman. Hello, Arnie. Jen, ayaw na ako paabot. Kalimtin ako. Unsa? Pero nga naman, may problema ba ta, ha? Dili ba niingon man ka nga magpakasal tayo nagpauli ni mo, di ba? Ngano, di mo na pwedeng dausin ako una-una. Arnie, please! Please! Ayaw buhatan ako, please! Mahal kayo, tika! Sorry, Jen, pero wala na. Kalimtin ako. Dili. Arnie, hello! Hello! Day, nga day. Nakigbuwag na sa Arnie na ako, Day. Huh? Dili na siya na ako. Unya, unsa man. Magsige ka laghilak din sa kwarto, unya dili mo kaon. Wa ko makasabot, ma. Hain kong napita na sa'yo. Kung nasa kong napita ng kuwang. Ay, dawata na lang ang nahitabo ninyo, nak. Mausap man gyud ang tao. Pero gusto kong mahibaw sa iyang rason, ma. Maunay masakit na ako nga iya kong kibuwagan nga wa man lang magsultis hinungdan ko nga no. Madili ba na-deserve na akong mahibaw sa tinuod? Kung naamang ka sa ilain, musulti o ta siya, aron mas dali na ko ang pag-move on. Ay, kung maon na. Adto siya sa ila. Aron kahatagan og kalinaw ang imong hunahuna. Ma, Arnie? Oh. Jen. Ganang niya kasama. Unsa na hitabo si Muti? Ganong kalit pa ganyan isa mo. Tungod kay gusto kong hatagan og kalinaw ang akong hunahuna. Kung nga nung kalit kang nakigbuwag na ako. O karon nga nakita ni mo ang akong sitwasyon. Natubag na ba mo ang imong mga pangutana? Dili na ko angay ni mo, Jen. Dagan pa lalaking angay ni mo. Nga deserving sa imong pagmahal. Pero dili sila ikaw. Jen. Wa na ko'y ayo. Pes dili para na ako, Arnie. Kaya ikaw paghihapon ang Arnie nga akong kimahal. Uway na usap. Dili na ko mag-alsa ni mo. Hangtod sa hangtod na kong maglingkod ini wheelchair. Pes ako'y mo alsa di mo. Arnie, please, ayaw kong ipalayo ni mo. Dili na ko kaya. Dili sa na kong kaya ka. Mawa ka na ako. Dili di ka pasagdan. Dili di ka pasagdan. Nahibaw kong doon ay Ginoo. Dili ta niya pasagdan. Mahal ka ayo tika, Arnie. Mahal sa kayo, tika. Our hearts beat
to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings. Nagpakasal gid Miss Arnie, bahala nag-wheelchair na lang siya. Para nako, dili mo matter ang pagkakumpleto sa imong lawas aron matawag kang lalaki sa usa ka panimahe. Kay do na bitay uban nga kumpleto ang lawas, pero wa man mo barog sa iyang obligasyon isip bana og amahan sa iyang pamilya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN.